Duol ra ang mga kalungsuran sa Tabuilan ug Tuburan sa lungsod sa San Remigio, din mitug pa ang mata ni Yolanda niadtong Biyernes. Pasalamat sa mga residente sa mga dapit nga wa kayo sila magrabihi sa bagyo. Chinky Bargyo, Sugin Limi. Usa ang lungsod sa Tuburan nga gikabalak ang maigo sa bagyo Yolanda niadtong Biyernes. Pasalamat sa katawhan dinhi nga wa kaayo makatagamtam og grabeng kadaot ang ilang dapit. Kung itandi sa ubang mga lungsod sa amihanang bahin sa Sugbo. Matud sa Vice Mayor sa lungsod sa Tuburan nga 20% ra sa kinatibuk ang populasyon ang naapektuhan. Karon ang tanang kabukiran mo o tanang kabaranggayan amo nang napadadaan og mga hinabang partial. So ang uban sad nga tong nagyud sa lagyo nagsipasag abot-abot ang uban nga mga report bahin sa mga damage. Atol sa pagbisita sa News 5 kaganiha, makita nga normal ra ang ilang sitwasyon sama sa pagbukas sa klase, diin daghang tinun-an ang nangiskwela. Kay way kuryente, ang munisipyo migamit og generator aron makapadayon sa ilang serbisyo sama sa pag-andam sa ilang mga relief goods. Bisan ang gym nga nahimong evacuation center, wa nay bisan usa nga nahabilin. Sa among pagtuyok sa Tuburan, wa kaayo mi makakita og kadaot gawas sa mga natumba nga paril. Dunay balay nga nadatugan sa punuan sa buli. Og kining payag ni nang Rosalie nga naggusbat dihang mihapak ang kusog nga hangin atol sa bagyo. Hagid atong roping ma'am, sugyog kaayo. Managhoy gid siya murag mo tingog gid ba? Oh, iniguro sa hangin. Nya mao na to nga pag aswato naman jud ako ang kanaang diri sa may haligi. Uto nanaga na mi dumbay panagan pa ingon dito sa ubos kung naay konkretong balay ba. Bisan ang lungsod sa Tabuelan, way dakong kadaot gawas sa mga natumba nga punuan og nang lupad nga mga atop. Apan nagusbat kining poultry farm nga dunay kapin sa 20,000 ka mga bantres nga manok. Matud sa caretaker, ubay-ubay ang namatay nga manok apan inay ibaligya og ihatag, ila kining gidauban. Kita oy kay naglili mo nga to. Ilang kay nahimo. Sa paghimo magpakamatay may dire nga apel may ka pusa. Og kay wa sab sila'y tubig ug kuryente, gadasok dinhi sa usa ka tubod sa Sitio Gumbang, Barangay Bungon, kining mga residente nga nag-iyahay og kaligo og nag-iyahay og laba, samtang ang uban gasab-og og tubig mainom. Jinky Bargyo, News 5. Nasuod sa News 5 ang Barangay Maya sa lungsod sa Daan Bantayan. Sama sa ubang dapit nga nabagyuhan, gipanggutom, way balay, ug way sinina ang mga residente dinhi nga gibagyo. Dennis Tanok, Sugin Limi. Nagdinaganay ang mga residente sa Barangay Maya, Daan Bantayan, Cebu, dihang miabot ang usa ka sakyanan nga dunay dalang mga sinina nga ipang-apod-apod sa maong lugar. Nagkagubot sila ug nag-iyahay og pamili sa mga sinina. Bisan og ginamit na, makita sa ilang panagway ang kalipay sa pagdawat sa maong gasa. Usang Barangay Maya sa 5 ka coastal barangay sa Daan Bantayan nga direktang giigo ni Yolanda. 90% sa mga tanimay dinhi nangagusbat human gikuso-kuso ni Yolanda. Gawas sa problema sa kagutom, problema sab sa mga residente kung asa sila mamuyo. Sama sa magsuong Fidelo ug Francisco Yaon. Kay bisan sa kakusog sa uwan, nag-antos ang duha ka lolo sa pagpangita og unsay mamahimo nilang masalba sa nagusbat nilang balay. Wala na yung bahay ito, babalik namin. Wala na. So lumikas po kayo? Oo, bagsak na. Bagsak talaga. Bisag basa na ang duha, mas dako pa ang ilang problema kaysa sa uwan. Tulungan kami, bigas lang para makakain kami. Kahit bigas lang. Matod sa magsuon nga sa tibok nilang kinabuhi, ang bagyong Yolanda, ang labing kusog nga bagyo nga ilang nasinati. Ang kalahian matod pa sa Daan Bantayan o sa Dakbayan sa Tacloban nga low tide sa ilang dapit dihang niigo ang bagyo. Matod sa mayor sa maong lungsod, hapit na mahorot ang supply sa ilang relief goods. Kay sukad niigo ang bagyo, 4 ka adlaw na nilang gihatagan og pagkaon ang dulan 20,000 ka mga pamilya o 80,000 ka mga individual. Actually, walang mahirap, walang mayaman dito ngayon. Pantay-pantay dito kami ngayon lahat. Apan di lang ang Daan Bantayan ang namroblema sa pagkaon. Samtang padung ang News 5 sa maong lugar, dunay daghang bata nga nangayo og pagkaon sa kadalanan. Bisan og gauwan, padayon gihapon ang mga bata sa pagpaabot sa mga pagkaon nga moabot. Dennis Tanok,
News 5. Nagabot-abot na ang mga relief goods alang sa mga biktima sa bagyo gikan sa gawa sa nasod. Samtang nagkadaghan ng hinabang, nagsugod na usab ang problema sa pag-deliver ni ini. King Perez, Sugin Limi. Nakapadala na og mga relief goods ang Coast Guard 7 sa Ormoc City kagahapon. Apan natanggong ang ubang mga hinabang alang sa Bantayan Island ug Tacloban. Nagkuwang na ang ilang mga shipping vessels nga naghatod og hinabang sa Eastern Visayas. And then these right now, as you can see, naka-standby lang sila kay kuan siya. Hopefully, we are still waiting for our Coast Guard vessel to arrive. Samtang kapin 30 ka mga 20-footer container vans nga anay sulod nga mga relief goods ang gikarga sa MV Don Alfredo Gotong Sr. sa Godong Southern. Mugikan ang barko sa Tacloban diin libre ang paghatod sa mga hinabang. Sa Mactan Air Base, nahimo kining usa ka distribution hub sa pagdawat ug paghatod sa mga relief goods. Gani nagsugod na sabog pangabot ang mga hinabang gikan sa laing nasod, sama ining mga kargamento gikan sa Dubai. Bisan pa man niini, giangkon sa DSWD-7 nga nagkuwang gihapon ang ilang gipadala nga mga relief goods alang sa mga apektadong dapit. Gitahasan sa DSWD Central Office ang DSWD-7 isip sentro sa pag-apod-apod sa mga hinabang. Giklaro sab sa DSWD-7 nga wala nila pasagdie ang probinsya sa Sugbo kay igo lang kininilang gihatagan og supply ug gitahasan sa pagpang-apod-apod. Awhag sab nila nga kun manghatag og relief goods kadto na lang mga ready to eat ug gihatod sa mga designated drop-off points. Pero kung mayong kagkwarta, kung pwede lang, iagi man gud na to sa Bureau of Treasury or magkinanglan ta nag deed of donation. King Perez, News 5. Daling na malit og generator sets ang Kapitolyo aron ipang-apod-apod ngadto sa mga kalungsuran sa amihanang Sugbo nga hantod karon wa pa mabalik ang supply sa kuryente. Ryan Sorote, Sugin Limi. Sud na sa 5 ka adlaw nga way kuryente ang mga kalungsuran sa aminang bahin sa lalawigan sa Sugbo. Dungan niining ang pagkaputol sab sa supply sa tubig nga nagsalig sa water pumps nga gipaandar sa kuryente. Kun way tubig, lisod ang pagluto, duol sab sa mga sakit. Usa sa labing panginahanglan sa tumakigisuunan sa Northern Cebu mao kining supply sa tubig. Apan gumikan sa kawadon sa supply sa kuryente, nangitag paagi ang Kapitolyo o ang ilang solusyon mao kining mga generator sets. Dosay ka mga 25 kVA 3-phase generator sets ang napalit sa pangagamhanan sa lalawigan sa Sugbo aron ipang-apod-apod sa 12 ka mga lugar nga labing naapektuhan sa bagyong Yolanda. Gipadali ang pagpapalit sa mga genset aron matubag dayon ang panginahanglan sa supply sa tubig sa mga apektadong residente. Nagkantidad ang usa og 290,000 pesos o kapin sa 3.4 million pesos alang sa tanan. Napalit kini pinagi sa canvassing sa Kapitolyo gikan sa Philmon Hardware. So ang atong gobernador gusto siya nga matagaan dayon silang generator sets aron nga makapatubig dayon kay number 1 mo gud ang tubig. Gipaningwa sa Kapitolyo nga mapadala karong adlaw ang tanang mga gensets sa nanginahanglang mga lungsod ug dakbayan sa aminang Sugbo. Lakip nga makabenepisyo niini ang mga lungsod sa isla sa Bantayan ug Camotes. Magdugang pasab og laing mas gamhanang mga generator ang Kapitolyo alang sa District Hospital sa Bantayan, Bantayan ug Severo Virelio Memorial District Hospital sa dakbayan sa Bugo. Apan giklaro sa Kapitolyo nga di maila sa mga lungsod ang mga generators. Ato po ibalik diri sa Kapitolyo ipondo kay ug simba ko ipalayo lang wa man ta mangando yung laing katalagman simba ko ipalayo ug napa po laing kagamitan pwede sa nato mapagamit sa lain pod nga mga kalungsuran or Ryan Sorote, News 5. Taliwa sa makililisa nga hitabo hatod sa bagyong Yolanda, kalipay nga misulbong sa mga survivors human makalingkawa sa storm surge dito sa Tacloban City. Dunay 4 ka mabdos nga nakasugakod sa kalisod, gani sila nanganak dinhi sa Sugbo human sila gi-airlift gikan sa Tacloban. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Way kabutangan sa kalipay ni Henry Jurico, 19 anyos, dihang nahimugso ang iyang unang liwat. Nanganak ang iyang asawang si Bernadette dinhi sa Mactan Benito Ibuen Herbes Hospital kagahapon sa buntag. Aso ni Henry nga sa wala pa moigo ang bagyo niadtong Bernes, niuli siya gikan sa Manila paingon sa ila sa Tacloban. Apan na stranded siya sa 3 ka adlaw sa Matnog, Northern Samar. Nakalaho siya sa ila human sa bagyo. Apan hanggang sa
San Juanico lang yung bus namin. Tapos nag-alala naman ako. At saka nilakad ko na lang hanggang sa mahanap ko yung asawa ko. Naglakad na lang ako mula sa San Juanico. Dako iyang pasalamat nga dakong buhi ang iyang asawa. Matud ni Bernadette nga naning kamot siya misaka sa ikatulong andana sa building dihang mitaas ang tubig dagat tungod sa storm surge. Yung pagmanganganak ko kasi delikado. Kasi sa airport po ako nag-labor. Oo, hanggang sa aeroplano, nag-labor na po ako. Hanggang 30 minutes po, punta namin dito. Pag 15 minutes, nanganak na ako kay baby. Dito na sa? Oo, dito na sa Cebu. Okay na po kami ni baby ngayon. Salamat po kay God. Nasinave kami niya. Gawas ni Bernadette, duna pa'y tulo ka mabdos nga survivor sa bagyo sa Tacloban nga gidala og nanganak dinhi sa Tambalanan. Wa pa sila'y plano kung asa sila paingon, kay wa na sila'y kaulian nga panimay sa barangay San Jose, Tacloban City. Sa 8 kasakop sa ilang pamilya, duha ang kumpirmadong namatay, samtang unom pabilin pang gipangita. Naniniwala ko na makakasurvive yung 6. Hindi po ako nawawala ng pag-asa. Pamilya kasi namin yun eh. Ang Mactan Benito Hospital maka-accommodate lang og 40 ka pasyente kay gumikan kay nanubra ang nagpatambal dinhi na lang gipahimutang sa gymnasium. Wa nay problema sa pagkaon sa mga survivors. Suliran na lang karon sa Tambalanan ang kakuwang sa medical supply. Ang kuwang karon ang mga medisina. No, kuwang ta sa medisina sa atong nakita, kuwang in town. So mo na nga nanawagan ta nangayo tag mga pakitabang, labi na sa local government sa Lapu-Lapu kung mahimo atong hangyoon ang atong halangdong mayor nga matagaan unta og assistance ang atong mga kaigsunan diri kay kung atong sudungon ug atong tanawon luoy kayo ang kahimtang sa atong mga kaigsunan nga taga Tacloban Leyte. Ray Pasaporte, News 5.